duty ning bagong humang Valentine's Day, uy. Magkaangkaan na ng jutaan eh. Di man nilalim ni naatay bana. Sus, di jud mahimutang og di makatira. Balin pa kamalasag yun ako atong Valentine's Day, uy. Gisakitan pa dyan kong tiyan. Sus, og wala pa ko sakiti atong tiyan. Murag naagid ako yung mga bilin sa katubhan. Uy, si ma'am. Nganong di man ni mo andar ni motora? Nga daghan man ta ni gasolina. Mupanggahalang nigtaman. Di pagiri siya mo dalagan. Dili day mo andar na imong motora. Karon ka kay ni gawas nga akong gana. Impas jud ka sa kuha. Di jud mo andar. Unsalan man lamang ni akong sakyan. Alangan man ubagbaklay ko ni magkaangkaan. Oy, ma'am. Good morning. Uy, kuya. Kabalo ka mo ayog motor? Ay, mao kayo, ma'am. Oy, duk ay na kayo kaliuan. Ay, panulay. Bungi man daay ni buang. Naunsam ni stayla. Ganina, libat o buta. Karon, bungi na. Pero nge, kabalo ka mo ayog motor nge? Ay, amalo langik, o ma'am. Amalo mangani ko matahe. Bisang anak pang imong nginhe. Nanapunin bungi ah. Unya nge, pila magaday pangayo ni mo ani akong motor nge. Ay, ma'am. Lili ay mangayo o war. Unsa day yung pangayoon nge? Ay, ang pangayoon, ma'am. Maayo na ang imo motor. Inaghungod ako sa inatapos ang ruska. Ako, muot sa imo, Grabe, pahimulos naman ang imuhang nge. Balong perti pa na yung pagkahalanga. Bukuot pa jud ka. Ikaw, ma'am. Og dili ka, dili na wag ko. Sige. Basta kay inaghugot ni mo sa kinatapusang ruska, mukuot ka. Ma'am, mag-oot ko, ma'am. Sige. Ayuha na kay perti na akong pakamutuha. Iingi, ma'am. Ayuho na ako, ma'am. Busy ka kayo ni. Sparplug raman akong giibot, ani. Mukuot judi ay ka, ha? Karon ka, kung maro ka, mas maro ko sa imo, ha? Ihulog ko ni akong pitaka, be. Kung mukagat ka, di malas ka. Pero kung dili, makakuot ka. Ma'am, ina, ma'am. Okay na nge? Ma'am, ina. Unya, unsa man nge? Mukuot na ka? Ay, usa, ma'am. Sige nge. Ma'am. Wow, anda na gid siya nge. Unya nge. Ano na? Mukuot na ka sa kuha nge. Ay, ma'am. Unod na lang, ma'am. Unod. Ha? Ngano di makamukot sa kuha? Unod na lang, ma'am. Ay, wow, kabuutang ngi, oy. Unya ngi, ato naman ko ngi. Ige, ma'am. Halangi, nawala akong pitaka ngi. 20 mil ang surod ato ngi, akong pitaka nawala. At ma'am, oy. Halangi, unsao man ako ngi, wala man ko'y panggasolina ngi. Wala na kakwat, anira, ma'am. Wala na jud taon ngi. Ay, ige, ma'am, agaan niya war, Ay, ayo ra gid ngi, ayo ra ngi. Inam, agaan niya war, sige ngi. Ara, ma'am. Salamat kaayo ngi, ha? Ige, ma'am. Ni ato naman ko ngi. Ige, ma'am, ay, ma'am. Nalantawara, baho ra ginin taong nagkwarta. Grabe pa ka bunduas sa pitaka. Pagkahumot na maestra. Dako kay nigsulod bay. Dako kay nigsulod. Wow. Unsa man ni? Panulay. Dapi usa. Usa man ni? Panulay. Asa man ning kwarta ani? Panulay ko. Nadala pa kong kwarta.